sa pasta procedure, wa man pug ko sakit eh, medyo ngilo ra gamay, pero wa man sa sakit. Guys, kanang naswa mauna ag kadtong wa papastahi arang kaluod kadto tan-awon, pero kanang right guys mauna na ag resulta. So nice nakaadso ag hangipon natangtang na agkatong nangalata. Ito padalon grabe. Nangagal ka na. Go ka guys. Sorry. Nangagal ka na guys. Welcome back to my channel, si Flora May Buholanan ni basig na tinga mo nganong lain nag-background na di ako today sa dental clinic daari sa barangay na po Alicia Bohol. Di ako sa Sensius Dental Clinic today kay magpakuan ko sa ngipon, magpapasta ko unja mangutana pug ko og say mga kinahanglan buhaton na ning ngipon na kay grabing ilara. So magpatabang ko sa dentist daari wa pampu ko kaila. So nga nato silang ila-ilahon today kay hang balita batan-on pa ni siya. So atong tan-awon og itong pangutan-on og single pa ba og available kay murag batan-on pa banghod pa siguro na dentist daari. So ito magdugay guys kanay taligsik at nga sudlon kana doy kulbaan magkudoy mauwa ko sa ngipon. Tamo sud na ta dugmo ka human. So guys na sila ko andari na by appointment sila. So harap pang ibutang ag number sa description box kay basin ganahan mong magpakulatag sa inyong ngipon kontak ka laman sila kay kuan sila by appointment ra sila, di sila pwede og kanang mga walk-in kay ang COVID. So by appointment jud para ma-exclusive jud ka nga ikaw ray ko anong danang taymay nga na ba para hanay no entry without face mask. So mutunog sa taraing chlorine disinfectant ito na pus chlorine doy na Hong-naong ihapak sa chlorine. Hong-naong ihapak. Okay. Hi! Hapon, ma. Hapon. Ay, saan nagbuta na sa kumain sa imungan? Ako si Gigi. Ma'am? Gigi. Oh, Ma'am Gigi. Po sila nagagtang na ni? Po sila napay. Kuan na. Sige. Kinahanglan dun ni. Kay maunay di ko anron. Walang jowa. Dili nag-ismabol guys kay mauwaw po na silang clinic karang hindu ara pa pero dahil mga ismabol dari mga wapo. Anda ma'am, may tunghatong namin. Karon na ko form sa papel apa. Ay, mapila tag form. Okay. Guys, asa na yung kuhanan guys kay para makapadadong ka. Module na, module. Magkano sa mga module? Di, kuhanin sa record na siya para mubalik ka. Mura nilang tanawon. O kinahanglan ba ni laroton or basig pwede pa ni paniktapat tapakan sa I confirm that I am not presenting any of the following symptoms of COVID-19. Same ba ko? Wa ko na ni tanan. Pag-interview ra ka ba kayo? Isa ka nagkatunong. Dapala man bumuhay ugikan kas China na. Ako ni dari ko ano ugikan kas China. Ay mga among ni dari. O kada sa ni pa-check ni ma'am. Okay na ba ning atong pasulatan dari? Yung pasulatan. Okay na. Okay na! Ang nag-on ni Dr. Ma'am. Kasi nga ni Dr. Ma'am. Dr. Joed Sanchez. Joed Sanchez. Murag sila man siguro rin yung tulay yung doctor? Yeah. Ano? Iya tong brother. Manghod, maguwang. Maguwang. Lagi. Ingan kita ako bata pa rin na. Kano na akong kabatch nga. Nga, dahil maguwang pa. Laki isa. Oo. Ako po mo yung anak. Oo. Pero kanta ni. Tani mo yung kanta? Uy, nag-duwit sila. Ano ron? Sige ma'am ha. So guys, dipasa na nila ni Dr. Aga document. So ganyan ko silang clinic. Kaya ang kanit, ang kalimpyo. Ma'am, pwede na ka mo. Pwede na ko basag? Yeah. Pwede na ko. Taga guys, maganda guys. Ang patanawon sa procedure. Hi, Doctor! Good afternoon. So na sila nga ni guys, tabil-tabil. Opera ni opera. So itong himon kang guys, gahangipon kay murag na namin nabuko dari kami. Itong ipatanaw ni Dr. og sa isang ikatambag na nig ato ba ning lugit ipakuleto ganyan ni dere. Ug sa baning bunuton og sa baning tapak-tapakan. Sisa ni bahala kay sisa expert. So ato sang pangutan nun dyan guys ug sa nidangan ug sa iyang status tsaka boss siguron. Makabahas ko dan doktor kay adto-adto kog interview da atong mga papel. Ato pang ibalik ni Zato. Paano to? Name, age, status. Diyan katilon, doktoron.
So guys, kinahanglan ingani, complete gajud mga ingani. Magani mga kinahanglanan hala. Kulbaan na magkudo. Sige na, Lincoln. Oo, mag-oy. Hangipon nga. Kaya hangipon ako kay kung ano ni. Tali naman siguro ni squad. Salin sa. Talihog ko sa mas, ma'am. Wait, nagtago na good mas, guys. Yeah. Mag-gargle ko na ito. Hani, may bino? Povidon, oral. Okay. Dito, imnan ha. Dito, bino. Ang katananin ka bito ang mga ngipon, ang ipa-check ni mo kung asay dapat tapakan, daot na bito ang ngipon kay buong daot mo siguro nila. Ang ipatawanin mo, ang gusto ka ng, kuan ba, ang sa imong desisyon na ng iba ng ngipon, kaya nangapahak na bitaw. Tsaka na, nagana kritos ba, ano ipapasta. Yan na dyan, siyempre, magpahilimpyo kung nakipos ngipon ni Dugay, ang ngipon walimpihi. Diyan, mga dyan ko ni mo advice unsahan ng ngipon, kaya nagbalinsungan man eh. Nagdagkag, gagmay, dyan, kuan pa, one seat apart, social distancing po sila. Kuan mo, ikaw ang pag-desisyon mo, kung sa ang mga kanang buhatan sa mga next visit niya. Pero karon, asa ipa-check niyo mo o ka na ipapasta. Okay? Sige, hilak ka? Walang haglo mo ko Japan. Kaling galing mo, rabbit na lasan. Kagot ba ka matulog? Oo, di man siguro. Maglaway raw na matulog. Alha! One good ko yung nakit, and good nga. Dentist ka ng doon, wala ni. Ikaw, pasalamat ko. Kaysa alis siya, guys, nanatay. Dental cleaning, pakpak. Napag ang kumangkin ng pakpak dito ko sa cleaning sa ta, guys. Sige, start sa pagpili. Okay. Eh, oxygen, mina, oxygen. Ikaw, ready ka pa cleaning. Next, nakapa-appointment sa ka. Kay buy appointment, tari, guys. Arang ibutagin ang contact number sa description box para mo text or call mo kung kanus amo mag-update. 15 to 30 minutes ang cleaning. Basta ka kasi napakalinin mo. Indicate din mo na napakalinin mo, napapasta. Gusto na rin kung magpagupag ako, wala mo na rin. Dapat specific kung doon sa ipahimo. Specific ko. Aron yung sakto ang oras ko ba? 1 hour ang pasta. Kadang ipon. Oo. Kasi sorry. Kita na na-orange sa kang pananaw. Okay, kasi. So guys, nagsugod na may sa cleaning. Anja, i-check ni Dr. Sencho sa gahangipon. Daghan-daghan gajud kuno nga daot na. So, magpasta mi guys, inigiman og cleaning. Ingan si Zana kuno mga 8 kang ipon. Agpastahonon pero kay wa malagi time kay 2 PM naman mining arhi. So agatang ipasta karon is 2 ra kang ipon pero isa kang ipon duhay buslot. So i-check man ni jag taman. Pero mobalik pa ko guys para ajuhon po dagaban nga ipon. So maonik procedure sa cleaning. Medyo na dugay-dugay just doktor dani pasensya jud kado kay dugay na ng ipon wa ma limpyuhi. So grabe gid ni nga hangipon guys, nagpasalamat sa ko nga naa dental clinic nga deo sa among kay grabing lisura. Kaning ang bagang guys, kaning last mao ni ganget-nget nagsugod mo nagdesisyon na gadzag ko nga kinahanglan na gadzag ko magpa-check up sa hangipon. So today nahimo na jud ni og dako nang pasalamat sa Ginoo og ni Dr. Sanchez kay ijaha punggi tabangan na ni hangipon nga grabing bidaa. So dapat guys agating ipon natin isang ipa-cleaning twice a year every 6 months. It might look painful guys pero maganda siya sakit. Relaxing hinuon si Kaadjo. I like it. Salamat kay Kaadjo ni Unrid White nga may gakugi og kanang kuha og video na he. Nandiya guys, gingnan kong doktor nga kinahanglan jud ko no mag-dental floss kay katong nga di makukag sa toothbrush mo untoy mahimong daot na dyan kaduga dyan so kinahanglan jud ay magingani. Pila ka bukat ng pasalan? Sige. Kana tanan. Ako. Dugangan ng uban. Daw. So guys, mo ni guys, ag kamera gibutangan ni doctor kamera gang ipon para makakita ko og asa tong mga daot sa ngipon aron makahibaw ko og pila ka buok ag pastahon or ag itunon nga inga na mao man ni brog monitor ba para makakita og pasyente. Ganahan ko kay kakita ko sa ngipon sa porma pero hilaran ko sa ngipon oy dara giluod ko nagtanaw sang kaugaling ng ngipon daghabuho.
So mao na guys kanang gitudlo ni doktor mao nagsugod na og nget-nget sa kanang ikaduhang gitudlo mao nagduhay buho. So mao na among pastahan karon. So nagsugod nas doktor og kulitog daani guys kay tangtangan man tong mga daot ay haibot tang pasta. Diyan naglisod ko daani guys kay murag kanang kadigwaon ko ba matong ning kuan sa ako stop sa okay raman pwede raman ka mo inga na gusto ka mo speed. Okay guys so nag-start mis doctor pasensya na mo sang naong mura na nagnog iringgi uwagan. So guys, pasensya na mo da nang hangitsura o hangipon. Haram po lang gipakita ninyo para na may idea ba. Pero, way sakit na guys ha. Basig makaingan mong sakit na, wa na sakit. Medyo huwag radyas baba, kaya siyempre magngangamang ka. Pero nampay tukod. Di mapagkakaadyo maglisod kaya na may tukod. Wa mo ko huwag dyan nun diha. Pa? Oh, bali ay! Alpita, lipihan ka na. Ha? Ana-ana yung nitong gan. Ay nga. Panabulit na yan, bulit. Araw mo ko agdabay. Sangit ko. Okay. So guys, ginipsan ag pasta kay medyo baga ra siya kay arong di mo sangke kay maglisod naman kagkaon uning labaw na anjag imong ipon karang bag-o so madyo tong sakto jud pagkasukod ba kay arong komportable kay inig kuan nimo usap-usap. So kadtong naay mga buho-buho nagngipon ang jadi pa pud kaadyo yung arang daot ay papasta na ninjo kay arong di jud sa totally madaot kay madaot na mapanga gajud mo. So sa ang experience guys sa pasta procedure, wa man pud ko sakit medyo ngilo ra gamay, pero wa man sa sakit, pwede gani ka matuog og ganahan ka. So at this moment guys, kipakita ni Dr. Sanchez na ag resulta sa hangipon. Ja kana guys, kanang naswa mauna ag kadtong wa papastahi arang kaluod kadto tan-awon, pero kanang right guys, mauna na ag resulta. So nice nakaadyo ag hangipon, natangtang na agatong nangalata. Our very own doctor. Grabe rin pasensya ka dyan dok. Naludza dyan kag nato sa ngipon. Grabe gilagana para pa dyan azuhon daan. Balik pa ko guys kaya napay daghang azuhon. Kaya ngipon kita dyan orang dubaaman. So, Doc Sanchez. ay. Diba nira man dyan tingag. Glawas. Ito, pakita sa pudok. Pagpalagjo ito bi. Lagi lamin ni tingag. Naman siya mga tala dyan nanig. Single pa ba ni Dija? Single o taken na? Ay, taken na yun. Taken na! Sorry guys! Sorry pag-asa pero hindi yung mga ngipon. Na ay pag-asa magwapa. Yes! So guys, excited ako ka-adjo puhon kay nagnaon na ako mag-veneers pa ko nga na magwapa na po ka na mangising-isi ko ninyo. Hindi na mangilaran. Karon antos-antos sa mo ha. Nagisa na nagilaan pagkazod ka. Pagkazod ni matarong pero puhon. Ang isalig ang kinabuhi sa ngipon ni Dr. Sanchez. So guys, katong mga taga-diog-diog, kandihay, mga lungsod ubay, kanang mga diog, mga taga-tagbilaran mo daw mo dari. Dagran sa among bay, actually ilahan kanang klinik na may shortcut dari agis ubal. Agi ni mas ubal dari ni ano among ana patluka pero ang klinik di kod lisod tuoron kay Daplin Ras Highway. Highway sa Napu Ilaya. Makita man mo na may signage dako. Puti ang color. Naya tayo gibot ang Dr. Sanchez Clinic. Basta kay chat ra ninyo sila sa ilang page o i-message. Kita-kita ta sunod dari silang clinic inibalik na hapuhon kay hapon ng update o unsan maitsura na hangipon puhon. Excited naman ko ay. So kita na mo guys ganina sa tanaw lahat ra ka dara luod ka ano na ng isa. Tanaw sa ninyo na araw lain na kanadyo pasensya na mo dari kana ex na ni. Okay. Dera katang bagong bagang. Yehe. Sunod makumpleto na katang bagang sunod kaya taning kumpleto og pagwapa. Arisa Sanchez Clinic. Okay? Kano? Sa dok. Asa pa may Sukdon sa nato daan kay magpa-kon. sukdo ni mo daan no. Magpa-veneers mo. Oh, sukdo daan. Hala! Sukdo daan. Daro pila to kang ipon dok. Ibabaw. Jaga bos, okay na nga ni na siya. Saan mo sa pemri? Sa ubos. Sa may mong katambag na daan isang kuan. Uliran. Kanang ubos, pwede siya na siya. Veneers na. Diyan kaya yung manglaw, hindi man nakit-an. Kaya ilainin mo ba kay. Kanang gitbay. Yan na. Kuhaan na nato ng jams. Lagi na. Ay mukhang laslasan mo kanin ni mong halagus. Ikaw na bahala daan ni do kay ikaw man gazi. Professional dani mga ngipon. Doctor God. Ikaw madyo magdama-dama panguwas yung ngipon lo. Mudaod yung dentist.
Lipay jud tagali siya kay nanami, kaugalingon nga dentist dari din may matuslaing lungsod. Oh, so kung picture sa taon na sa imong Picture na punta. Kaliper. Ngayon pang-aduhay sa minuto doy. Kaliper. Baka pasugdan eh. Guys ha. Ano ni? Puro ba? Gaka. Yan na. Sige, sige. Inom. Ilong. Ito padalon ka ba? Gaka ka guys. Sorry. Gaka ka na. Okay. Nangigahan ka na guys. Lagi na kang angay na eh. Nangigahan ka. Lagi nangigahan ka na ha. Lagi nga na kang nang herin eh. Angigahan ka na eh. Isuro lang kagabi eh. So guys, gipicture ni Dr. Dan kay ejang gisok na naghangipon kay nagpropose siya na guys nga veneers kono o gum lifting mao'y solusyon sa problema. Linso nga maghangipon guys unja lahi pa jud color yellowish siya. Ha? Oh, ang baba. Kan mauli. Ini daw pa nga. Lagi tingnan si mo dari. Ini mo na rin ikuhaan doy. Ngipon doy before or after. Ini mo ang thumbnail. Okay. Dili na pud ba? Dok. Ahan po ko, Dok. Dili pud ba? Picture Ba't na. napagtagwan? Pagala sa imong oras. Ako nga sa'yo to. Lugar magaglaskuhan ka na. Takas sa Cebu. Piniriso. Magsilda. Yan ito pulo. Takas sa riso ko. Pahi mo magpakwas ng ipon guys. Di mo mahaglot guys. Kaya mga friendly mga nagpadyadan eh. Alright guys, naman ragadyo dagahang kuan ang pagpasta sa duha kang ipon. Piling na ako, arangin lang agahang ipon kay siyempre ga-cleaning man tan. Okay, so mag-picture sa amin dari guys. So magkita ka man sa unzay uli kaya nato kay share ni Jumon sa doctor. Char. Aray kay sulti. Kuan re, di mo mahaglot, relax ra jud minisod niyo kay mga friendly ag mga tao dari. Labi nas doktor, anja di pud mo magmahay kay bata pa, tinaw pagpananaw di mo mahaglot, kaya tumos kuan, di man saingan sa tinuod man rentok man na di man saingan pagpanguan sa mga ededara na. Ug ako papilian ato jukos batanon kay tinaw pagmata, kay anja tunoy og nanay bulog, nanay katarak, but anja ko tipas, di ba? Sa ari ditas batanon 24 years old pa gwapo pa dud, pero nanay uya ba, jumog na ta. Okay, see you later guys.